May buntag mga igsoon. Karon nga Domingo ha. Magbalita sa maing balita bahin sa atong kaluwasan sa atong kalag. Kung sali pa nako sugdan, mabasa sa ako sa bersikulo. Dinhi sa Korinto 5:5, gipintar gyud sa Ginoo nga ang iyang gipakamatyan sa krus sa Kalbaryo pagluwas nato lig-on gyud yung kaluwasan. Pero karon lang nga pagkakaroon kang Kristo, di man tapuin, lahi man ta ilamusis, tunay pagmensahe. Pag mahimo na kag anak sa Dios, ditso na ang kaluwasan, wala na ginaingon nga mabawi, luwas na pod, bawi na pod. Ang kaluwasan straight kay ang Ginoo di man makakon. Kay dinhi sa 5 atong mabasa din nga kaning Kristohanon nga nagsupil sa Dios. Atong mabasa diri nga di gid ang lawas mo'y kuhaon sa itugyan sa Dios ka Satanas, aron ang lawas di na kabuylo sa pagpakasala. Sa Korinto 5:5, itugyan kini tawanan sa Satanas aron lagon ang lawas ug ang espiritu maluwas niya pagbalik sa Ginoo. Abi sa paran magampo sa ta mga igsoon. Ang Ginoo nga nasa langit, Dios ka labing gamhanan, ikaw magagabay ka nako Ginoo nga imong gipiaran karon sa mga balita sa pagwali niini aron nga masabtan sa tibuok katawhan Ginoo ang imong mensahe Ginoong Dios nga dili ikaw bakakon nga Dios, dili usog-usob ang imong decide ngadto sa katawhan nga imong giluwas. O kaya kung kaalam Ginoo aron madala gid ning maungwali Ginoo sa kaluwasan Ginoo. O kining tanan kung gilauman sa kanang Kristong bugtong Dios umuluwas. Kay na mga ubang igsoon nga mga sekta karon nga nagtudlo nga ang uban gani wala pay kaluwasan kay ang kaluwasan paningkamutan gyud sa maayong buhat. Dili ang buhat muna ngay bunga sa imong kaluwasan. Human ka naluwas, ang buhat nga maayo usa na anak reward. Ganti na sa Dios human ka naluwas. Ang Pedayag 22:12. Ato nga basa di sa Pedayag 22:12 nga tanawa moabot ako sa di madugay nga magdala sa akong pamalos sa pagbayad ni ngadto sa batag usa sumala sa iyang binuhatan. Ang binuhatan usa gyud ka ganti dili na ingon nga ikunik pa nimo sa kaluwasan ang maong pagpabuhat nimo. Kay dinhi man gyud ang uban mo tinguha kaning uban mga sikta nga moingon sila buhat gyud maayo para maluwas. Kani magong episodo 9, 8:10, 8 ngadto sa 9 ngadto sa 10. Itong makita dinhi. Atong mabasa dinhi nga Silos 8:9 kay tungod sa grasya kamo nang luwas pinaagi sa pagtuo o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo dinhi sa Dios mga igsoon dinhi ang uban ng sikta ni kuha nga Dios kay kita iyang nga binuhat hinimo diha kang Kristo Hesus alang sa maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Muni atong ipasabot mga igsoon kaning Dios. Ang buot pagod pasabot niini ang kaluwasan usa ka hatag once maluwas ka anak na ka sa Dios. So ang imong binuhatan nga maayo sa tubangan sa Dios ma-qualify na atubangan sa Dios kay usa ra ka kaanak. Kaning wa pakadawat kang Kristo bisag unsaon la pagbuhat og maayo dili man na ma-rehistro sa Dios, di man ka makadawat og ganti kay ano dili pa man ka rehistrado imong pangalan masulat imong pangalan sa libro sa kinabuhi nga mahimo kang anak sa Dios aron human nga na ang maayong binuhat mo giandam na daan ni Kristo Hesus nga ang maayong buhat makareward na ka
dunggo na sa Dios. Kay kung wa pa ka anak pa ka siyawa, unsa o mapakadungog sa Dios sa maayong binuhatan nimo? Dili na pwede ma-register dito sa atubangan sa Dios. Kay posiso na siya. Kailangan posiso ka. Sa panahon sa una, sa mga atong hisgutan sa una pang panahon, kamusis na lang taritso, nga ang kaliwatan ni Jacob, nga appointing, nga gipili sa Diyos, balaod sila. Ang balaod, magapatay ang balaod. Pero ang sa karon kang Kristo Jesus, sa Espiritu, luwas na daan siya sa Espiritu, katong mga gidala ni Moses, sa balaod, magsupak siya sa balaod, mukuan sila, mamugha sila kahoy, unsa diya, mga bet sila, bato-batoon to ditong dapita sa panahon ni Moses, mapatay ilang lawas, pero ang ilang espiritu, luwas na ka-appointed man sila. Kita karon hurot na hintil. Pag abot ni Kristo, ultimo ang Israel, ngayang katawhan, wa gani mo tuo kang Kristo. Muna karon kinahanglan yun nga, may badungog, isang yaw may balita. Sa panahon sa una sa apostoles, sa sila pa nag-aral, nangiral sila, narudlo sila, ang ilang gibuhat dito, pagpamandong, para ang tao makadawa sa Espiritu Santo. Pero sa ato karon pagkahuman sa apostoles, usa na ka mensahe, usa na kasangyaw ang mabati sa tao sa proseso. Karon ba ning Roma 1:16, mayong balita. Ang mayong balita, di man ta mga igsuon musupak ini, kay kung musupak ka nini, ang imong nakataya nini kalibutan, ang imong kalag espiritu. Siguro gyud na to sa impierno. O sa Roma 1:16, unsay gisulti din mga igsuon. 16. Kaya wala ko igaulaw ang may balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Sa matag usa nga nagatuo. Sa Hudiyo, una sa tanan, ug unya Grecianhon usab. Ang Grecian gitawag na sa ato karon mga hintil, kita karon. Na kinahanglan gyud nga ang may balita mo gyud ay maka luwas kay ang kamatayon ni Kristo dito sa cross gisulat naman diri sa Biblia, gidala sa apostoles. Muni karon nga proseso siya. Duha ra ka proseso ang gikinahanglan sa Dios. Mutuo lang ka nga Dios si Jesus Christ. Unya mutuo ka sa iyang mga pulong sa Roma 19, atong mabasa din sa kaproseso, sa kaluwasan, kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mo Ginoo, magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing, nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kulang ang pagtuo mga igsuon, kay kung hisgutan mo pagtuo, si Satanas, mas grabe nga pagtuo, ay ngano, espiritu siya, kakita siya sa Dios. Grabe nga pagtuo si Satanas sa Dios, pero tungkol sa iyang pagsupil sa Diyos, di siya madinawaton. Muna, ang gitagan-an karon sa impierno, si Satanas. Pero ang tao nga di mo subay sa pulong sa Diyos, mga mensahe, sumakabig siyang Satanas. Kinahanglan yun nga atong dawaton. Dawaton yun ang proseso din sa kuan ang sa gikuan sa Ginoo. 12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa ngalan, kanina naghatag siya kagahon sa pagkahimog mga anak sa Diyos. Automatic mga igsuon. Madawat ni mong Espiritu Santo. Nga din siya mong kasing-kasing. O, Gracia 4:6. Siya giingon din sa Gracia 4:6. O. Og tungod kay kamo mga anak man, gipadala sa Diyos ang Espiritu sa anak, ngani siya atong makasing-kasing. Na nagtuaw, aba, amahan. Yung kasangpit na kag-amahan, kanang kadawat kang Kristo, sangpit-sangpit sila kag-amahan, pangutan uni mo, luwas ba sila? Bahala ng Diyos. So, wagi siya maproseso. Sige, lag-ampo sa Ginoo. Sige, tawag sa amahan. Di dunggo na sa amahan. Kaya di ba siya anak sa Diyos? Madungog lang ka sa Diyos kung mahimo na kag-anak sa Diyos. Muning, niagoy sa Bible nga, di good matuis. Kaya, kita karon maoy templo sa Dios, gitawag tag Universal Church. Kay maingon ang uban mga sikta diya sa ilang religion nga sila ang Universal Church. Unsa pa ka Universal Church ana binuhat man sa tao? Wa tong basahon mga igsoon. Ang Biblia mo matuman dili ang tao. Lokal. Sa Universal Church kun makikuang makikumbati gid sila nga Universal Church.
Ang universal short tao o talawag ug universal short baning diya sa kwan, diya sa tanang building nga tinukod sa matao. Buhat City 48. Usay gisulti dinhi 48. Ngani ang labing halangdon wala magpuyo sa balay nga hinimog mga kamot. Sumala sa giingos sa mga propeta. Wala usaw usaw pagka universal short ana. Buhat di city, tiwasa pag ina to mga isuon, buhat di city 24. Dili ta mag subay sa mga tinumutumo mga sugilanon. Dili kita sa Biblia kay dili ta magbase sa Biblia kay mo gini pinaka tinuod. Di city 24 sa giingon din mga isuon. Ang Dios mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga ani-ani ini maingon nga Ginoo man siya sa langit ug sa yuta. Wala magpuyo diha sa mga templo nga binuhat og mga kamot. Wala. Usa pa ka universal short ana. Kay na ako'y mga isuon nga pastor nga nakasiring mi nga mo iyon siya universal short ang simbahan. Usa pa ka universal short ana nga binuhat man na sa tao. Giklaro sa Bible. Giklaro sa Bible. Munang gitawag diri sa tinuod lang kada local church na siya. Gibutangan og mga pamaagi sa Ginoo, diakono, matutudlo, pastor. Wala nagpasabot nga kitagaan mo posisyon sa Ginoo mga hari na mo. Kay usa giingon sa unang Pedro, ayaw mo paghari kanila nga gipiyal kaninyo. Kay kung propeta ka sa imong pagtuo kay ikaw pastor man ka, ang mga tao nga nagipiyal sa Ginoo sa imo propeta kay na si Kristo na sa ila para sa propeta. Ngingon sa 1 Korinto 14 nga magpuli-puli sa pagsulti. Kung unsay buot ipasabot ang mga propeta ay kitang tanan nakadawat kang Kristo Hesus. Amen. Paano kang universal short? Templo ta sa Dios, balay sa Dios. Ang lawas sa tao nga binuhat sa Dios. Pero ang espirituhanon nga simbahan tuwa sa kaytasaan di nagkuan si Kristo dito. Na tuwa sa tuo sa amahan. Nata espirituhanon nga simbahan di nagtanaw si Kristo. Bisag asa ka ba hibaw-an ka? Lumitaw nga usa ingon sa puno sa Dios. Maglaba ka kada adlaw. Kay ang tao si Kristo na naghukom ng preminti sa imong pagkatao. Sandaan ka ay paina nga limpyo ka. Kay ang tao di gid limpyo. Ang gitawag lang limpyo nga tao si Jesus Christ lang. Amen. Matthew 5:17. Usay giingon ni Kristo. Gituman nga tanang balaod. Bisag kudit walay labyan. Gituman ni Kristo ang balaod. Sabot pasabot ana gituman ni Kristo ang balaod. Ang tao di katuman gid ang balaod. Una nga nangamatay na lang sila sa Old Testament mga tao dito kay Moses tungod anang balaod. Una nga si Kristo mismo gituman din ang balaod. Pagkahuman ni Kristo gituman ang balaod, nahimo siyang mga bugar na to, abogado. Kay Kristo sa imong kinabuhi, isuon. Di sa buhat, dawat mo sa kaluwasan, katawhan. Ilan ang importante gid nga madawat mo sa kaluwasan. Besang di na mo mamuhat, tuhoy dawat sa Kristo. Makabuhat man gihapon mo sa inyong kaugalingon kay si Kristo nagtanaw man ninyo. Sa matag tao. Makabuhat ang tao. Hebrew 8. Dili si Kristo. Oh. Kano lang lintunganay sa maong gisulti mao kini. Aduna ni ining maong labaw nga saserdote nga nalingkod sa tuo sa trono sa halangdon dito sa mga langit. Ha? Usa ka mag-alagad sulod sa dapit nga balaan ug sa tinuod nga tabernakulo nga gipatindog dili sa tao kundi sa Ginoo. Naata dito nga isuon. Musubay ta sa insakto para nga ang kaning katuyuan sa Dios sa Roma 11:25 mahuman. Usa pa kahuman ani nga makristohanon ipasaligan na sa mga pastor nga kada luwas na sakgaw na masakgaw na usa o pagpanangyaw ng mga Kristohan magsalig na kaning Roma 11:25 dugay pa ni mahuman dugay Panginoon mo balik oh
O ato mabasa mo igsoon. Busa pag makairadman nun kamo diha sa inyong kaugalingong panghuna-una. Amen. Buot kong mga igsoon nga inyong masabtan ang tiraguan nga mao kini nga ang katig-ana sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga may sulod ang hingpit gidaghanon sa mga hentil. Kisa may magtrabaho ana kung gipasaligan ng tao nga og luwas na sakdaw na. Wa na ispuid ang Kristohanon ana, di na gimanangyaw. Kung kay nagsalig na nga luwas gud siya. Di rapture gud siya kay nagabot sa Ginoo. Di na mo trabaho. Dili na mawang kuan kinahanglan mo trabaho ka sa buluhaton sa Ginoo. Kay kaning Israel karon nga motuo sa Dios, pipilar lang karon nga Israel nga nituo kang Kristo Hesus, maihap na siguro na ang tanan gyud di motuo. Inig-abot ni Kristo, mayahay kay sila. Kay luwas la tanan. 26. Ug unya, pagaluwason ang tibok Israel ingon sa nisula. Pagkaklaro kayong kasulatan. Busa mga igsoon, kinahanglan nga paningkamot. Isulti ba gyud Apostol Pablo nga paningkamutan unsay paningkamutan? Ang kaluwasan paningkamutan. Maunsa naman hinuon. Ang paningkamutan nato ang ganti kanang giingon sa pinadayag nga mobalik si Kristo mo hatag og ganti. Kaning ganti hao, niabot ti Kristo. Madawat ba niya mulig tapulan kang Kristohanon? Dito ko ang kadasaran. Dito ko ang kadasaran. Iyon na yung ubang Kristohanon nga ilagid ng gasa. Tamo wa man na. O diha ka daot igsuon. O 17. Sige ingon sa 17. O. Kung adunay igdulungog kinahanglan mga patalihog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga banaogon, may daog. Ang mga banaogon, paghatagan ko sa mana nga tinaguan. O paghatagan ko siya usa ka gameng bato nga puti nga gisulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot di bisan kinsa gawas nga kadawat niini. Ikaw ray maka asa man mo kuhaon ni? Kaning gantihan ni. Ala kuhaon mo diri sa maka ganti ka guay imong trabaho. Dito sa kaytasaan ni rapture, makailan na ka kung kinsa ka sa atubangan sa Dios usa ray ranggo nimo. Ay pagpanangyo, klaro may Mateo 13:23. Di pa tama basa sa Mateo 13:23, basa na itong 1:15-16. Usay sugod ni Kristo. Dipili, ikaw ba nila pili kang Kristo, mga igsoon? Kita ba nila pili kang Kristo? Si Kristo may nagpili nato, anong kita patrabahoon? Kung di ka mo trabaho, di iwa kay Riwan 15:16. Sa sulti din eh. Kamu wala magpili ka na ako, ako magpili ka ninyo, kung matudlo ka ninyo, malagpanglakaw ka mo, ug mabunga, ug magalungtad ang inyong bunga. Aron nga pinaagi sa kungalan, igahatag kaniyo sa amahan, ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Kalag, usay mulungtad ng kalibutana. Ang tanan sulugon ng kalibutana. Mahanaw, usay mulungtad. Kanang tao, espiritu sa tao, kanang sa tao, walang giingon nga mulungtad. Muni giingon ka Mateo nga, hinala mamunga ka. Ay di ka mamunga, sabi giingon sa kayo, putton ka. Mateo 3:23. Say, sulti din mga ison. Sa pabumalik ko mga Kristohanon. Magbahay mo sa ako ti Kristo. 13. Sige ingon. Mateo 13:23. Sige ingon sa 23. Og wag binhi og bahin sa kasabo diya sa mayuta, kini mao kadtong kadungog sa pulong og kasabot ini. Sa pagkatinod kini siya mga pamunga o mga paani sa usa ka higayon, usa ka gatos ka pilo og sa laing kanuman ug sa laing katuan. Kalag muning kuan sa Ginoo sa ang Ginoo magud maisuon kahusay, kalinaw. Amen. Gibutangan niya mga guide dato dinhi nga gisulti ni Apostol Pablo nga sama sa dula. Isa gatos kapilo, 30. Muning giingon sa Mateo, sa Timothy,
Atong balikan Timothy mo ison. Kung usa ka Kristohanon, ang rapture kinahanglan maningkamot ang tao ana. Kay kay mga kalag nga umahulon usay sulti sa Ginoo. Kani mga tao karon nga sangyawan na mo yung mag-uma ka. 5. Ang magdudula dili pagapropuluhan gawas kon siya makipagbangga subay sa mga lagda. Wala kay mga lagda mga igsuon. Sige ingon Apostol Pablo sa Hebrewanon. Kinahanglan nga panton. Udua ka para ang tao kay kasi mga sikta karon 2000 na sila kasikta ni karon nga mga doktrina sa mga tao dili sa kalibutan nga kana suma sa Judas nga sakpiton lang ay napag-ingon nga sakpit lang sa kawasan Judas 1:22 sakpiton lang sa kalawasan Judas 1:22 at mabasa din yung mga isuon 22 ug patuwaan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakbit kanila gikan sa kalayo. Amen. Sakbit lang sa kaluwasan. Na masakbit nimo. So sa mo pagsakbit ta mga isuon nga nagdanakag kula po nga mga Kristiyano sigarilyo pa kay imo ana pa sa sigarilyo. O sa pagtuwa ng mas maayo pa man sila nimo. Ang ubang mga Kristiyano makita nimo diha sa mga besti lang daan. Lagbi sa mga besti. Bisa na mga sikta diha. Nga ikaw, nga, ay, bisi anak sa Diyos. Nakunsa na. Mga babae, ganun palungpan pagsangyaw. Gidadili ang mga supakon to nila. Muna nga, lisod ka makadawat o ganti. Wa tayo problema sa luwas, kaya kanang luwas, gahatag ra sa Diyos, sa kagip, sa kagasa. Pero ang ganti na to, kanang rapture pohon, muna magantihan ka. Usay giingon Apostol Pablo sa 12. Usa sanglit gilabutan man kita ni ingon nga mabagang panganod sa mga saksi. Iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato ug daganon ta ang mahutayon ang lumba nga atong ginapilan. Amen. Naaka og ikaw luwas isuon, di ka insipted dinhi mong duwa kay nihimbutan kag usa ka na ka magdudula, usa ka prayers. Daghan kay makalag ni kalibutan na. Halos hintil na tanan. Kay wa nay katawan sa Dios nga ang katawan sa Dios kay mutuo Israel. Wala di basta-basta ang ganti. Kinahanglan gyud nga paningkamuti. Usay giingon ni Apostol Pablo sa unang Timothy 6:12. 12. Usay giingon 12. Di basta-basta ingon ni Apostol Pablo pakigbugno. Diya sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ang pagkupot sa dayong kinabuhi ug adto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Diha nga luwas ka maigsuon. Daghan kay mga apostolis, mga sila Abraham nagtan-aw nimo. Ang espiritu manggod mga igsuon, duo ra kay tatanawon. Kita kay sa kalingitan disyuta. Muna nga si Apostol Pablo tungod sa kabalakan niya sa mga katawhan nga mabilin sa rapture. Muni nga sigig kuan niya mapulong paning kamuti. Ang labudan agmo. Ikadong Timothy 2:15. Usay ingon diri. Paning kamuti pag-ayo, pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang himutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapaldo sa pulong sa kamatuoran. Di pataka-taka. Wali-wali sa tribulasyon ng dagandagan pa ng uban diha nga nangyaw pa. Wa nay kaluwasan pag-abot ni Kristo Jesus ikadang ka 1:8. Wala na. Ay mo pagdaw isuon nga napay maluwas ana ang kaluwasan sa tribulasyon pag-abot ni Kristo sa lawas na ay mabilin ana mo man harian ni Kristo Jesus. Ikadang 1:8. Kung napabi kaluwasan sa pag-abot ni Kristo. 1:8. Sa 8, sa gisulti din sa versikulo 8,
siya magapahantang og magapanimalos diha kanila nga wala makaila sa Dios ug kanila nga wala magsinugtanon sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Amen. Wala na. Sabi kaluwasan pas tribulation. Ang kaluwasan sa tribulation pag abot ni Kristo kay maabot ang dakong kasakitan sa lawas na kanang giingon sa Mateo 24 bersikulo 13. Oh. Sa lawas ni nga kalahotay. Kaya ang mahotay ani mo maning kuan mo maning harian ni Kristo Hesus nga mudaghan ubabasa din mo diha ang nag-implementar ani nga padaghanon ang mga Kristiyanon na mabasa mga isuon sa Isaiah 65 kapitulo 65 bersikulo 17 whole context at least sa giingon diri. Oh. Apan ang mga hawtay hangtod sa katapusan na maluwas. Kung i-connect nimo ni mga igsoon sa kaluwasan, ang kaluwasan ba di mga hawtay? Krasya ba na kaluwasan di mawawi. Sumala sa ang pasalig bago sa atong mga igsoon sa kaluwasan nato, dili man kita sa atong kaugalingon. Ano pasalig ana ang Dios? Amen. Bisag si Kristo 1:28 sa utlo mabasa. Ipasaligan ti Kristo patuo ang mga igsoon. Kay kung di mo mutuan ni pulong sa Dios, dili mo puyo si Kristo sa imong kasing-kasing. Kay nakita niya nga garbuso ka sa imong kagalingon. O karon ang giingon sa Ginoo, umahay mo wa ako. Oh, 1:28. Sa sulti din ni. O gihatagan ko siya tibing dayon. O sila di gyud balaglag. O walay bisan kinsan makaagaw kay lagikan sa akong kamot. Di mutuan mo igsoon ang pamisikta nga mahagbong pangkalawasan. Dili pwede mahagbong ang kalawasan kay kita na sa Dios. Umusipet bagay ka na, disiplina na sa Dios. Di lagi ka kuha ang kalawasan. Timote, tawag ng Timote, unang Timote. Dili na ang kalawasan kay lisod pud kayo bawang kalawasan. Ngayon, baka ko ang Diyos na nato ana. Unang Timote 19. Oh. Kristohano no? Nga pakyas sa ilang pagtuo. Pagtuo sa pagbuhat og maayo. Ingana ng Kristohanon. Pakyas ka sa pagkamaayo nimo, di wa kay reward. Nga naghapot sa pagtuo sa maayo kaisipan. Tungod sa pagsalikos kaisipan, pipila ka mga tao nakahimog papagnuno silang pagtuo. Nahilak nga ang uban kanila mao si Remio ug si Alejandro. Gitugyan ko ngadto kang Satanas aron makatong siya di na magpasipala sa Dios. Ingan ang buhaton sa Dios, disiplina. Bisag galing anak sa tao, unsa ba imong anak? Kung ikaw ni anak, musugotan na ka nga tubutang sa impierno. Di ka musugot. Nga ato kalautan. Ang unsa na ka ang Dios nga nagkuha nato, nagpahimangno nato. Ang kuwasa sa kalig-on, hinahan nga mo angkon ka. Kay once nga di ka kaangkon, ikapatay nimo, dito ka sa impierno ka. Ano angkon na? Para ba Judas 1:3? Hinahan mo angkon ka. Kaya di ka mo angkon, 3. Kaya sulti sa 3. Oh. Mga hinugma. Nagasulat ako kaninyo sa dakong kaitag, mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Oh. Nagaaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanilipod sa tinuhuan nga sa makausa ra og sa dayong gitugyan ngadto sa mga balaan. Once gatawong kag balaan, nakaluwas ka, tawag kag balaan sa Dios. Mabuhat ka magsadi kay ang kaluwasan usa na kahatag. Tawag ko Juan 12:47. Dili ta sa tinuod nga sulat nga gipadala sa mga Juan 12:47. Resulta diri. Dili pwede maghukom-hukom ang tao kay tao ra ka. Amen. Kung tatalo ka sayop ng kalibutan na 47, sa giingon sa 47. Kung kinsa magapatalinghog sa ako mga sulti o dili magatuman ini, ako dili magahukom kaniya. Kay ako wala man mo anhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Kung di yung kamo kuan,
di yung ka magpatalihog, ang pulong sa Dios mura ihukom nimo. Ang magsalikoy kanako ug dili budawat sa akong mga sulti, siya adunay maghukom. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang magahukom kaniya sa kaulihang mga adlaw. So, klaro kayo maigsoon nga ang pulong sa Dios dili ni badag reliyon ang kaluwasan, kundi si Kristo Jesus. Buhat 4:12. Wala makaluwas dili mga reliyon. Buhat 4:12. Pero gihisgot ta karon sa kaluwasan nga bugos diha lang ka Kristo Jesus. Buhat 4:12 usay isulti diri. Oh. Buhat 4:12. Dili mga reliyon. 12. Ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Para bagid di reliyon ang kaluwasan. Si Kristo Jesus kay Juan 14:6 unsay giingon ni Kristo Jesus na siya ginagsulti. At mabasa din sa Juan 14:6. Jesus bitubag, ako ang dalan. Si Jesus bitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa man, gawas kung pinaagi kanako. Si Kristo mga igsoon, dunay mga mensahero nga pasabot bisag kinsa bayo tumboy, bisag kinsa ka ning kalibutan na kay si Kristo nani sa kalibutan dili sa mga taong daotan kundi sa mga taong sa mga taong maayo kundi sa mga daotan. Iyang giluwas tumboy bayot ka man diha. Ila si Kristo nga Dios mabugtong nimo man luwas ka. Unang lakang luwas. Sunod nimo nga lakang para ganti na kay nay bag-ong Jerusalem. Nga para ganti na sunod nimo lakang. Kinahanglan nga mo to ka budawat ng Kristo aron nga maapil ka sa paraiso o diya sa paraiso naaging harian ni Kristo nga hulot na bulawan 2,400 kilometer na gilapdon og gitason nga pulos gold mo na giharian ni Kristo diha ang mga ginantihan. Kinahanglan karon mo sangyaw gyud ka kay lisod pupugdi ka mo sangyaw kay ikaulaw ni mo Kristo nagbalik ni Kristo ikaulaw po kaniya kay wa man ka mo sangyaw sa pulong Marcos 8:38 ikaulaw ka sa Dios kay bisan kinsang maulaw tungod kanako ug sa akong mapulong din hiniining mananapaw makasala kaliwatan igakaulaw usab siya sa anak sa tao inikabot niya diha sa himaya sa iyang amahan kauban sa mga anghel sa mga manlunda nga balaan. Ikaulaw kang Kristo, di ka pwede madala. Di ka pwede rapture. Kay, pildi man ka sa dula. Watong basahon mo sa unang Korinto 3. Kay, patukuranan. Kung patukuranan ni mga wakay, waka maka kumbatiha, waka maka, kay gipakaway bilhin mo ang pagsalingon sa mensahe, nga muning katuyuan sa Ginoo para sa imo, para mahuman ang iyang katuyuan, nga ang tao mapati ka na, maandam kay ubalik siya kay sa 11 usay isulti sa 11 pinata ka Kristohanon ning kalibutan na kay wala na lain patukuran pahimutang na ni bisan kinsa gawas na gipakahimutang na nga mao si Jesucristo matag tao nay kinaiya patukuranan karon kon sa ibabaw ni ini mao patukuranan adunay magabalay ug bulawan o salapi o nga batong ramili o kahoy, o kugod, o dagami. Unom ka Kristohanon ang pictures out din sa mga sa atong Ginoo nga gipasuwat sa mga apostolis o binuhatan na sa unom. Ang binuhatan sa matag usa makita araon niya kay ang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit kadtong adlaw igapadayag man pinaagi sa kalayo ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Kung lungtad man ang bisan kinsang buhat
nga natukod ibaw sa patukuran nan siya makadawat og ganti mo na mga muraktyor kaning bulawan sa lapi itong hamili wala ko na magsuon sa kanang kuwas kanang Olympic isa makasaka dito sa stage di ba ang nakaganti gold silver bronze kaawa ko ni oh nakarawas sa ganti ang katong mga Kristiyano nga mga di ginintawon mo sangyaw mabugal-bugal pa magani usay ng mga Kristiyano nga manangyaw ang yang isuon ug kun ang buhat di bisan kinsa masunog ra nan siya makaagom mo kapildihan pildi ka laday maraptil ka pildi masubala sa mga tudo karon nga basta luwas ka rapture oh ano was siya kapildihan ito ba isuon apan maluwas siya bisan nga daw nakagay siya latas kalayo paano mga isuon ang kalawasan di kay mabawi Amen. kung dili ang imong lawas temporary man ning lawas nato kay diha man siya uta pa doon kung maapsan kang Kristo nga mayo imong pagpamuhat nakatuman ka to pag nga nakabunga gyud kag kalag nga mo importante nga diha ang imong reward ang kalag pero kani nga atong pagkatawhanon mga reward atong pagkatawhanon klaro ba sa malakyas once makatuman ka sa gipagayo sa Ginoo sa iyang buhaton nga makahatag ka ng maong katiran kapulo o sa Ginoo tabukan mo buko pa yung imong budiga awas-awas ang imong grasya gikan sa gasay hatag sa Dios sa tawhanon na nga ganti ang atong ganti nga sa kalag muning tao kalag nga imong masakyawan mudawas sa kalawasan masakmit siya sumala sa odas bunay kalag di mo sa munay imong reward sa Kristo sa kuan sa espirituhanon nga munay makapracture sa tao kaning kalag sayang naman igsuon sa imong pagkamaayo mo trabaho sa Ginoo maayo naman ka paila ka piling maayo gyud ka sa Kristohanon ka sayang sa pagkamaayo wa kay sangyaw asa naman ang imong pagkamaayo nga ang kalag sa tao di man kamo sangyaw so kulang ang imong pagkamaayo di ka maayo Amen. oh kay sumala sa diri sa Biblia gikan sa Old Testament diri sa New wala laing gidayeg sa Ginoo ang pagwalis may balita talawar ko yung kwan ang imong pagkamaayo di man mudayeg ang Ginoo ang imong pagkamaayo ano ang imong pagkamaayo pang Kristo na di na imo kay way taong maayo wa bisag usa Amen. kuno kadawat kang Kristo maayo ka kay di maayo kang Kristo muni nga kinahanglan kang musangyaw usay may giingon diri sa kwan sa bisag dita sa 15 Lumajis 15 unsa man sa mga tao sa pagkawali pagwali gawas kung siya pinadala ingon sa sulat katahom gayud sa mga tiil sa mga magwalis may balita ingon ni Kristo giday kay so kay gitawag ka magmaayo ka diha magwalis may balita nakaganti gyud ka Amen. lagi kay ganti o diri ra igsuon nga atong wali diri taman pasalamat ko sa katawhan nga nakadungog ning may wali biblical mga igsuon wala ta ni wali di biblical gid na para masabtan gid sa tanang nga ana once musupak ang tao ana tingkagol gid sa siyempre do inahan mo dawat gyud ka kang Kristo Jesus oh og magampo ta Ginoong Diyos sabi nga parang Ginoo salamat Ginoo sa pagkatapos Ginoo sa akong wali Ginoo alang sa tibuok katawhan Ginoo kay kining mong pulong Ginoo mo gining pinaka dabis Ginoo nga pasidaan sa katawhan Ginoo dili nang mga tinumo-tumo kadigi imong pulong Ginoo kay ang imong pulong ray mahukom sumala sa Juan 12:47 o 48 o salamat sa tanang Ginoo nga nagadungog ning mga wali nga maedukar sila Ginoo o magalihok sila mga Kristiyano. Okay ako pagampo, akong ginawa mga pasalamatan sa kanang Kristo mugtong Dios luwas. Amen.